presko ug barato nga utanon, prutas ug uban pang produkto gikan sa atong mga sugboanong mag-uuma ang buot ihalad sa kadiwa sa National Irrigation Administration kunya nga opisyal nga gilusan dinhi sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw sa Huwebes, Nobyembre 16. Matud pa sa chairman sa Cebu City Committee on Agriculture nga dakong tabang ang kadiwa aron makita sa katawhan nga aduna gibunga kun mahatagan og saktong pagtagad ang atong mga mag-uuma. This is one way of giving window ba? Ipakita na to sa katawhan nga kung maayo di ang pagdala sa ato mga sa kabukiran, sa ato mga mag-uma, doon na gidi ay mapuslan. Kaya karon makita nyo, presko kaya ato mga utanon. Saysay sa Division Manager sa NIA Region 7 nga plano nilang ipadayon ang maong kalihukan aron matabangan ang mga mag-uuma gikan sa kasamtangan nila nga nasinati nga kalisod. Ang atoang hibawan sa agriculture industry sa atoang nasod nagkaubos. Ug atong tanawon atoang farmers galisod na gid sila. Kinahanglan na nato sila i-lift. Not only para sa ilahang pangkabuhayan, para sa ilahang boost food sa ilahang mga kaugalingon kay feeling nila ubos na kaayo sila sa atoang society karon. That's why we really need this kadiwa program para ato sad silang maangat sa ilahang status sa pagkakaroon. Giatangan sab atul sa programa ang biggest vegetable contest diin gilaray sa mga local farmers ang kinadak-an nga mga utanon gikan sa ilang mga tanom. Kuyugi ko ninyo dinhi sa kadiwa sa niya ug atong tan-awon kung unsay mapalit nako sa ako ang 100 pesos. Sa imong 20 pesos, makabalit na ka og usa ka kilo nga repolyo. Aduna say sweet corn nga tag 40 ang kilo ug talong nga tag 45 ang kilo. Gawas sa mga preskong utanon ug prutas, nagkadai ang lokal nga mga produkto sab ang mahimong mapalit sa kadiwa. Sama sa ground coffee gikan sa tuburan, mga rattan products gikan sa lungsod sa Sugod ug ornamental nga mga tanom. Ug ania na ang ako napalit sa akong 100 pesos na ay duha ka repolyo nga tag 20 ang kilo, na apoy Baguio beans nga balig 30 pesos, na ay kamatis nga balig 30 ug talong nga balig 20 pesos. So unsa pay gihuwat ninyo, bisita na mo dinhi sa kadiwa sa niya dinhi sa Plaza Sugbo Ground sa dakbayan sa Sugbo. Mamahimo mong mobisita sa kadiwa sa niya kutob ugmang adlaw Nobyembre 17. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.